oras sa tanan nga takna diri sa ato nga kinabuhi. Okay, sa tanang kasunod og naminaw dia oras nato alas 7:02 na sa kagabhion. Enero 26, 2025 mga kaigsunan. Lain nga adlaw, lain nga gayon nga gihatag sa buhi nga Dios nga kita makapasalamat, makapasidungog kaniya. Okay? Kumusta mo dia ang atong pinangga dia nga nanay nga walay hunong, walay undang nga nagapatalingog, mayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kagabhion. Nanay Nining, si Ma'am Arlene Roda, kumusta mo dihang tanan? Maayong panihapon mga pinangga nato nga nagsunod. So muna mga kaigsunan pagkanindot og pagkatahom gayod nga kita naa diha sa bulaton sa Ginoo tungod kay muuswag og motubo gyud ta mga kaigsunan. May problema, may kalisod, ayaw lang gyud pag kaluya ha, pag simba si Ginoo, ayaw kaluya. Kay ngano kung maluya ka ikaw ra gyalakan si. Sama bitaw sa kabata nga nag-eskwela siya. Wala mga kaigsunan nga ayaw good in town. Og luya-luya sa pag-alagad si Ginoo ha. Kay ngano man ikaw alakan si sama sa kabata. Kung nasa mga leksyon sa eskwelahan niya dili niya mantiguhan, unya mo ra sa kapuyan, binag mathematics, kapoy pag-compute, mundang sa eskwela, kinsa may alakan siya nga miundang. Pero bisan og lisod naningkamot kay ngano di gyud ko motuo nga sa kung ikaw naningkamot dili gyud ka makantigo. Munang kung nakas kalisdanan kapaitan kung naningkamot ra gyud ka, may kalampusan kang maangkon sa unahan. Okay, salamat kayo sa akong mga kaigsunan, sa akong mga pamilya nga naglantaw sab sa Mindanao sa bisan asa nga dapit, sa mga makasaol sa family. So maayo nga gabi kaninyong tanan diha nga nagsunod og naminaw ining oras sa takna sa kagabhion from Mindanao, Luzon, Visayas, specifically in Cebu. Kaninyong tanan diha akong pamilya sa mga makasaol's family o sa mga kaigsunan nako nga walay hunog, walay undang mga kaigsunong tanan. Kumusta mga higala ko, no? Okay, salamat mga kaigsunan. Enjoy lang gid ha sa pag paminaw ini nga mao nga buluhaton mga pinangga. Okay, thank you for watching. Eileen Alga, good evening Pastor, watching from Gihulngan City, and also Riami Sabanal Amante. Good evening Pastor Kim, ug sa tanan watching here in Baloc, Santo Niño, Tanhay City. God bless you Pastor Kim. Okay, salamat mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw. Okay, isa mayang gabi ni Pastor Emmanuel Montihar Sr. May gabi Pastor, happy day and see you. See you kaninyong tanan mga kaigsunan sa mga buluhaton nga makalangit. Di ba? Enjoy ta mga kaigsunan. Paki-share sa ato nga live mga pinangga. Kay di ko ka-share. Dire sa ato nga GC sa Shine FM or ini palihog ko share mga kaigsunan bay, palihog ko kuan kay di man ko ka-share oy. Lago share sa ato nga live kay wala man ko Facebook apps na kong cellphone mga pinangga. Mamalihog ko share sa ato nga live dire sa ato ang kuan GC. May gabi dihan ni Sister Jean Estrada. Good evening Pastor, watching from Cebu. Gikan ni Brother Felix Salingal ang Lakinon. May gabi Pastor Kim. Gikan ni Alan Torres Oben. Good evening Pastor Kim, ug sa tanan nga naminaw sa Shine FM watching from Hinakpan. Request ko og kining song nga maayo ka. Okay, gikan ni Pastor sani John Rel, Pastor John, palihog kog kuan Pastor B. Palihog kog share sa atong JCB kay di naman noon lang ko ka-share dire sa Negros sa ako ang live. Palihog ko Pastor John kay di ko wala man kina kong cellphone, wala ni Facebook apps. Na ko'y Facebook dire ra sa ato ang laptop, dire sa ato ang Tig Live.
Okay. Salamat kay sa tanang gasunod. Sa to ang kuan. Salamat Pastor John Rel. Salamat sa tong pinangga dayang igsoon Pastor John Rel Tudlas. Okay, salamat kay palapabot na ta diri sa kuan no. Okay, salamat kayo and also ni asa man kining mga kaigsoon na to. Salamat kayo ni Bethel Sanopaw. Good evening Pastor Kim sa tanang naminaw sa Shine FM watching Hinakpan. Request kong song maayo ka. And also ni John Mart in Lagada. Okay, and also ni Miriam Celestial. Mayong gabi pa diha Pastor Kim from Manila. Magandang umaga sa iyo Sister Miriam. Kumusta ka? Di mo tingog Tagalog Kumusta ka na ba diyan? Kumusta ang kalagayan mo diyan? Okay ka lang ba? Practice tag Tagalog mga pinangga. Okay, salamat kayo. So nagkabisi-bisi ko gamay kagay na mga kaigsunan kay nagka-video call mi sa akong pamilya kay naatay kuan diha kining panaghiusa sa pamilya sa Makasaol's family diha sa Maypulo Alcantara. Salamat kay mga kaigsunan. Okay, so ako ning mga pamilya kabalo mo usa sa akong tinguha nga usa sa akong pamilya or akong pamilya kaparihan ako apelyido akong gipangandoy nga dunay mahimo kundi man samag siguro nako pwede mo labaw nako nga diin mo barog sa tubangan magwali sa kamatuoran. Mo kanay usa sa akong tinguha mga kaigsunan nga diin ang akong usa sa akong pamilya mahimo nga mangalaga diha sa Ginoo. Manang mahalon panggaon ang atong pamilya, ang atong mga kaigsunan tanan. Mahalon na to atong mga anak, atong asawa, atong bana, atong mga kaigsunan. Wala tay gipili sa atong pagpangga kay ang Dios walay pinalabi. Pero naaduna lay mga patakaran lagda diha sa Biblia ang aing sundon kinsay kumpletong makaangkon sa mga benepisyo. Maayong gabi diha ni kining sa man ha. Asa naman to ko dapita? Brother Felix ang ilan lakinon, request ko gipabaton salamat gipabaton bani gipabaton salamat gipagikan ni Pastor John Rel CEO Pastor karong March anniversary diri sa Pulo Alcantara. Okay, CEO Pastor, God bless you. CEO kaninyong tanan og sa akong pamilya diha nga bag-o lang ako nakaila diha sa may Pulo Alcantara sa mga Makasaol's family. CEO, magkita-kita ta diha silang Pastor John Rel, no? Hopefully magkita-kita ta mga kaigsunan. Okay, so mga kaigsoon, naka-live ta sa 101.3 dito sa Maypulo Alcantara. Salamat kayo. Okay, salamat kayo sa tanan nga nagsunod og naminaw. Naka-live ta karon sa 101.3, hosted by Pastor John Rel Tudlas. So siya mo'y nagadawat sa atong live karon mga kaigsuonan. So sa ako mga pamilya diha, kining akong pamilya diha sa Maypulo Alcantara, makadunggan ko ninyo og mabatian via 101.3. Okay, salamat kayo another. Mayong gabi sa tanang naminaw og naglantaw aning live. God bless sa tanan at gikan ni Brother Felix and also gikan usab. Okay, Dairos. I-add ti ka diribi sa atong mga pamilya. Okay. Ato ning tan-aon ha. Dairos, mayong gabi dia kani maayong gabi ida sa imo. Ilonggo tag panalagsa kay may ara ta kautod nga Ilonggo. Salamat kay Dairos, kumusta na Dong Gilmer? Kumusta kaninyong tanan diha? Ato nga mga kaigsunan diha sa may asa tanyo haday kining sa kuan man to. Panay man siguro to. Salamat kay sa nga mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw sa pulong sa Ginoo
dinhi sa live mga kaigsunan kay ngano grabe ka importante gyud nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo tungod kay mauni ang pagkaon diri sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Okay, salamat kay ang Dios maghatag kaligon og kadasi kanatong tanan. So sa ato nga pagpadayon atong paminawon mga kaigsunan ang manindot og matahom nga awit nga gikan diri sa Shine FM. Ang ato nga jingle mga kaigsunan. Enjoy and stay blessed. In a world that's searching for peace, Shine FM brings the soul's release, building stronger families, stronger ties. With love and hope we rise, non-commercial, a community's light, guided by faith through the darkest night. Always the best music to your soul. With every song we make you whole. In Shine FM there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM there's victory. The airwaves carry truth and grace, a message of love for every place. Through worship songs and joyful praise, we lift His name for all our days. Families are mended, community strong. Together we sing this victory song. The music uplifts, the spirit draws near. In Shine FM, His presence is clear. In Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM, there's victory. Always the best music to your soul, a melody of heaven making you whole. Through every station, every tune, we shine His light beneath the moon. Shine FM was created to declare that God in heaven is always there. He's the Savior, our guiding star, drawing us closer no matter how far. In Shine FM there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM there's victory. So tune in, hear His story, find hope in everlasting glory. Shine FM, where His light leads, victory is ours indeed. Pastor King on air. Alright, you're still listening here on your favorite Christian radio station, 95.9 Shine FM and also 101.3 Polo Alcantara, Cebu. Thank you for listening and watching dinhi mga kaigsunan sa ato nga Facebook Live. Thank you kayo mga pinangga ko nga nagsunod. May gabi diha ni Sister Jeneline Conciliado. Hello, good evening, Pastor. And also diha ni Angelica Jorge Himagan. Thank you sa ato nga mga pinangga nga naglantaw ining oras ug takna sa gabiyon diha sa may Dumaguete City. Sa tanang mga taga-Panay ni Rosabilia Makasaol and also the Junji Blanco. Good evening, Pastor. Tinaw mi sa live ana sani
Tanaw man siguro ni. Okay, tanami sa live nimo. Shout out ko ni Juvie Kati manang ima ang nagluto og hotcake diri sa Guadalupe, Cebu City from John J. Blanco. Pagsalo, ngalan mo mabayan sa karuhay ug sa kalisod, ikaw pasalamatan. Wala kong masayang sa akong Salamat sa tanang gasunod gato sa ako nga mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw dinhi sa Shine FM og sa atong live tibuok kalibutan. Maayong gabi, Pastor, Poblasyon Aurora, Zamboanga del Sur. Salamat kay Sister Ginny Lynn. Thank you for watching. Hi, hello sa ako nga mga pamilya. I know nga daghang katang pamilya usab dia sa may Zamboanga. Oh, daghang kayo mga kaigsunan dapo sa Zamboanga del Norte. Dapat sa Sibugay, sa dapita daw ni Sibugay. Og uban pa. Lamat mga kaigsunan, enjoy and stay blessed. Dinhi sa 95.9 Shine FM is a non-commercial community Christian radio station. So kita-kita tanya mga kaigsunan diha sa may Pulo Alcantara, Cebu this coming May. I think 17. So hopefully ang Diyos mag-bless ka na to. First of all is ang good health, ang protection, and other is ang finances to travel mga kaigsunan nga niya. Ang panahon na dili masayang og mausik nga tong panahon nga din atong ilaan sa pag-meet alang sa gitawag mga kaigsunan og acquaintance, no? Matawag gining acquaintance mga kaigsunan tungod kay dili pa man gyud kaayo di pa kayo ba suod or wa pa gyud magkaila mga pinangga. Okay, salamat kayo sa tong mga kaigsunan, no? Nga nagasunod o galaminaw. Ang Dios magapanalangin, maghatag kaligon. So pwede mo maka-friend request mga kaigsunan or more pag yun nga makailaon yag na mga problema kalisod pampuan o guban pa ay mo kabalaka. Mo ni ay mo kadlok. Unsa man ka nga relihiyon o grupo, wa ko'y labot ana. Ang importante gatuo ka ni Jesus, gatuo ko ni Jesus. So just forget your religion and your doctrine. Just stay with Jesus mga kaigsunan. Og magatudlo kita pinaagi diha ni Jesus, no? So mo kanay pinaka-importante mga kaigsunan nga diin mahimo nga magkahiusa ta diha sa Ginoo. Walay problema regardless of the religion, no worries. Tungod kay ang pinaka-importante mga kaigsunan, I know and you know, we believe that there is one God. Laylay man ang ato ang mga before sa kinabuhi, pero naay usa ka Dios nga motabang diri ka nato. Another message from Pastor John, our deepest sympathy sa family nga gibiyaan ni Brad Marcos. Nagibiyaan ni Brother Marcos, Dios ma siguro ni Nero na nga nitaliwan na pagmalig-on og pagmalig-on gihapon sa pag-alagad sa Ginoo. Okay, salamat kay Pastor John Rel. So matod sa ni message Sister Ginny Lynn na Conciliado, i-correct ko if I'm wrong ha sa ako nga pag-pronounce. Okay, so salamat. Asan mo to? Nawala man. Okay, sa May 17, 2025, Pulo Alcantara, Cebu, our first grand reunion sa mga Makasaul's family. Thank you kayo. So siguro this is the God's answers prayer mga kaigsunan nga for long time ago nga nag-wanted ko nga diin magkahiusa ang akong pamilya nga diin magkasuod labaw sa tanan masuod ta diha sa Ginoo. Malipayong gabi Pastor Kim og malipayong gabi usab sa tanan. Muna pinaka-importante mga kaigsunan mo dool ta diha sa Ginoo.
So ay mo pag-una-una og religion, I belong this religion, you belong for any religion, don't worry about that. Just focus diya sa Ginoo. Tungod kay mahal kay ta si Ginoo mga kaigsunan. Ang balikan si Ginoo dili ang naay reliyon ang iyang balikan, ang naay pagtuo, ang naay maayong binuhatan, ang naay pagsunod kaniya mo na iyang balikan. Tunay gitagalan, labihan kanino. Salamat kay sa inyo nga paglantaw mga kaigsunan o sa ato nga pagpadayon. Maminaw na ta inyong request. Atong gi-request mga kaigsunan, atong iunag play ning awit nga naguluhan, Maayo Ka. Pasama kanimo, huwag imong pabor ang akong kalipay. Manaan lang, bukaw mo ng pagdaig, huwag ibubusa mga pag-awit. Maayo ka.
King on Air. Pastor King on Air. Hi, hello, padayon ka mong nagsunod namin na din sa Shine FM 95.9. Magabi ka ninyo nga tanan sa tanang mga gasunog na minaw maayo may nga gabi sa tanan to nga mga Facebookers. Searching for peace. And also mayong gabi sa mga naglanta ni Margie Lago, mayong gabi Pastor likewise ni Kaliura Dan. Mayong gabi Pastor Kim, God bless you. And also ni Maisa Albarando. Communities like Good evening, Pastor Kim. Og sa tanang nga namin sa Shine FM watching from Mandawi, Cebu City. Request kong song, Pastor. Walay sama. Himbang Bisaya. to your soul. With every song we make you whole and shine. Okay, so malipayong gabi, Pastor Kim. O malipayong gabi usab sa tanan. Brother Darrell Hirolaga. Thank you, Brother Darrell. Kumusta? Already is your Salamat sa ato nga mga kaigsunan nga nagsunod og namina diha karon. Shine FM, there's victory. Kaya enjoy lang and also continue sa pagpapabot sa inyo nga mga messages pinagadre sa ato nga Facebook Live and also pwede sa mo PM nako mga kaigsunan ha. For every place. Pwede sa mo PM mga kaigsunan para sa pagpapabot mo sa inyo nga mga prayer request o sa inyo nga mga song request. All our days, families are mended, community strong. Together we sing this victory song. The music Okay, so sa tanan nga gasunod og namina no. So you can request na song, mga Christian songs no. Mga matahom og manindot makalangit nga mga awit. Okay, so another message from Jeneline Conciliado. Request kong song, Pastor, Bintana. Murag wala kita na nga song, no? Try. Wala jud na siya. Shine FM, there's victory. Wala jud siya sa ato nga playlist. Thank you. Always the best music to your soul. Okay, so mga kaigsoon ko, mga pamilya ko dyan sa may Pulo Alcantara, magkita-kita tanyo. This will be on March. Grabe yung biyahe ni mga kaigsunan. March. I don't know, wala pa exact date Pastor John Rel, murag wala pa mo nakatala o date. So maybe kay digid ki maybe March yun ni. So ana gid na nga March mga kaigsunan no. Clear. So ato nga pinangga dang igsuon og nasa Shine FM 101.3 diha sa may Pulo Alcantara, Cebu. Guiding Og live ko karon makaigsunan ngayong madunggan. So sa akong pamilya diha sa mga Makasaols family, diha ni Uncle Marshall, ni Sir Limar. Diha sa may Baybay dapit. I don't know kung saan nga sitio, Baybay raman siguro gyud na. Mayong gabi kaninyong tanan diha sa akong mga kapamilyahan diha sa may Tunga, Mualbual. And other places na. Yan na ang atong mga kapamilyahan. Kitang tanan, gipalangga, gimahal gyud si Ginoo nang importante gyud nga station ta diha niya mga kaigsunan. So ay mo kabalaka sa atong mga ako pastor mao ni ako nga religion, wala na problema. Ang importante mituo ta si Ginoo, mutuo ta si Ginoo nga si Kristo, siya lang napalansang sa cross og siya lang gyud ang mangluluwas og wa nay lain pa. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM, there's victory. So this radio station is a non-commercial community Christian radio station. It's a Christian radio station. So nagplay lang kita og mga pure Christian music gikan sa buntag hangtod sa gabi. Wa tay commercial, wa tay balita o uban pa. Purely word of God ang atong gina-transmit sa matag adlaw nga tanan. Community strong. Okay na pagilain Pastor Margie Lago. Request kog song Pastor Holy Forever. Thanks Pastor. Naminaw ko diri sa Magsaysay. Grateful day ko sa ako family diha sa Tuba, sa Bertos family. Thanks Pastor sa pagbasa. Pasensya na gyud. Sister Margie, di ko pwede maka-play og English kay ma-violation ta sa mita. Pasensya na gyud Hindi ko pwede maka-play kay makuha na kong Facebook. Hindi niya ako ka-live, no? Basta mga English. Kaya nagkuhan pa ta na o gitawag o copyright. Hi, Ate Bibi. Thank you for watching. Kumusta? Ako nga pamilya from, I don't know, from
from Cebu or from Mindanao. We live Bibi Tidor. Siguro makasaol ni siya. Thank you, te, and happy evening. Thank you for watching. together. Ang Diyos magapanalangin, maghatag og kaligon sa mga kinabian to your family. Music uplifts, the spirit draws near. In Shine FM. Okay, Pastor, atong theme na song sa reunion puhon. If we, okay. Hearts are here. So, salamat kayo sa itong mga kaigsunan, mga pinangga. Ang Diyos magapanalangin, maghatag kaligon kanatong tanan mga pinangga. So enjoy and stay blessed lang. Stay tuned mo rin sa tanga Facebook Live mga kaigsunan ko. Kay time to time, kay halos man gyud ko ron naas mga 95% sa people. Kining nagi cellphone ay Facebook. Ako ray way Facebook. Ay mo katingala, Pastor Kim, yung ka wala kay Facebook. Yes, wala kay Facebook app sa ako nga cellphone. Pero diri sa ato ang sa ato nga laptop na ay apps. Pero wala koy apps akong sa apps akong cellphone. Amor na siya mga pinangga. Okay, so Manila TBB Tidor. Every truth and Okay, taga Manila. From Albual, Cebu ako, pero nasa Quezon City po ako nga nagpuyo. Mapit naman ako magtagalog ani noon. we live. Buntik na akong masipiyat. Hello team, magandang gabi sa iyo. Siguro may ramang kaining mo Bisaya, kay Bisaya argo ta taga kuan sa Albual. We sing. Taga kuan siguro taga Tunga siguro. So see you soon. So magpray ta nga diin ang Dios mag-provide sa gikinahanglan alang sa ato ang acquaintance. This is clear. Ano acquaintance, Pastor? Mo kailan ninyo? Madala gining acquaintance, di ba? Mag-ila-ila ta. Oy, taga-asa man ka. Asa man ka? Banay kang Benjamin. Banay ka ni Levi. Banay ka ni, di ba? Sa 12 tribes mga kaigsunan sa mga anak ni Jacob. Asa man to? Asa man mo ato na sakop? Hearts Okay, so salamat kayo mga kaigsunan, no? Asa man mo nga banay. are already in. Sa banay ba mo ni kuan ni Benjamin? Asa man nagway? Shine FM. May gabi ni Brother Renz Amuroto. Thank you kayo. So salamat. And grace. Sabi niya, yes, Makasaol Clan shout out. Thank you. Songs and joyful praise. We Isa sa pinangarap ko na merong all our days. kahit isa lang Makasaol na Together we sing this victory. na kanabitawang magsulti sa pulong sa Ginoo. The spirit draws No? near. Kay diri sa amo murag wala pa man. Diri sa amo nga area, diri sa Negros. So far wala pa. Pero akong gipangayo mga kaigsunan nga dili lang ako nga makasaol nga magwali sa pulong sa Ginoo, dili lang ako nga makasaol nga walay kulok-kahadlok in between life and death para lamang isulti ang kamatuoran para sa kaluwasan sa katawan. Masam na usana sa akong gipangandoy on lain pa na akong gipangandoy nga dahil kitang tanan nga pamilya not only here ngini sa kalibutan but atong ginapangandoy igsoon ko nga dili lang ta magkahiusa dinhi sa kalibutan, magkahiusa taglangit mga kaigsuunan ko. Thank you Adel Antiga. Good evening to all watching from Caloocan City. Shine FM, there's victory. Okay, so you are from Negros. Yes, I am from Negros Oriental, specifically Truth and grace. in Giholngan City, no? Message of love. Niya ako sa Batang Tihil, Giholngan City, Negros Oriental. Joyful. So taga Negros gyud ta. We live Pure nga taga Negros Oriental. families are mended, community strong. Yes, kaila kay kuha na te. Na kana si Lolo Baristo tuwa na og kanlaon, kanlaon. Unahan lagi semua lagi. Oh. Shine FM. His presence is clear in Shine FM. So mga kaigsoon, kita-kita ta. Salamat sa Ginoo nga giabot ta mga pamilya. So salamat sa mga Makasaols family, sa akong mga pamilya nga naminaw karon usab sa mga Makasaols family nga naa diri sa ato nga palibot. Daghan kay may diri sa Negros. Murag pulo mi kadam truck og magkatapok ni tanan. Kay daghan na diri. So salamat kay sa ato nga buhi nga Dios nga siya naghatag
o kaligon o kadasigan ni Zaymar Tano. Good evening, Pastor, likewise. And also ni Virgilio Boro. Thank you dong. Mayang gabi di kanimo. Okay, so sa tanan nga mga taga Hibaiyo, Gihulngan, La Libertad, pamilya gyud na. So sa to nga gipangandoy, kita taglangit mga kaigsunan. Dili lang ta magkahiusa dinhi sa kalibutan, magkahiusa jud ta sa langit. No, so salamat kay sa to nga buhi nga Dios. So kaninyong tanan, TBB, maayo nga gabi di kanimo. Salamat. Magkita-kita ta kung itugot gyud sa Ginoo. Sister Ginilyn, ang Dios magapanalangin ka natong tanan, timan ini ninyo mga kaigsunan. Ang akong gisaligan, giyukbuan, giludhan, wa nay lain. Only Jesus Christ lang. Dili ko mo promote o grupo o relihiyon, ang akong i-promote si Christ. Kay og akong suruyon tibuok kalibutan, dili na ko makitaan ang akong grupo bisan asang dapita. Pero si Jesus bisan asang dapita, bisan naa sa pinakalalom sa yuta, naa si Jesus ditong dapita. Bisan asa siya, mutabang siya mga kaigsunan alang sa mga tao nga nagkinahanglan kaniya. Okay, salamat sa itong mga viewers, sa itong mga kaigsunan. Stay tuned mo din sa itong live. Kay more music ang madunggan, daghan kayong awit din daghan po kayong pulong sa Ginoo, daghan po kayong mensahe nga magdalag kausaban sa dagan sa atong kinabuhi. Always the best music to your soul. Nindot kaya itong bago nga na song no nga na compose mga kaigsunan na gikuha ni si gitrabaho ni Brother Steven Keith, no? Salamat kay sige na sa itong ison nga nag-share sa iya nga talent sa pag-compose, sa pag-produce ini nga maong jingle mga kaigsunan, ini nga awit nga there is victory in the air, no? Nani sa YouTube mga pinangga. Waves carry truth and grace, a message of love for every place. Through worship songs and joyful praise, we lift His name for all our days. Families are mended, community strong. Together we sing this victory song. The music uplifts, the spirit draws near. In Shine FM, His presence is clear. In Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are Ang atong kasing-kasing mga kaigsunan maayo gyud kung maminaw ta sa pulong sa Ginoo. So usa sa mga tuyo og rason ini nga mga sibiyanan ning barog ni for almost 8 years na ba? Murag 8 years na siguro. Murag karon nga 25, murag 2017 man 18, 19, 20, 21, 22. Murag wala gyud mga kaigsunan mo 7 years na diay. Mga pagka 2025. So salamat kay si Ginoo og salamat sa mga istasyonan nga di nahimong kaagapay diya sa may Pulo Alcantara. Salamat kay nga si Pastor John Rilda ang nag-manage diya sa may Pulo Alcantara mga kaigsunan ang Shine FM 101.3. So akong pamilya diha, so salamat sa Ginoo usa nga gigamit usab kana nga mao nga sibyaanan nga diin makakonekta diha sa ato nga mga pamilya diha sa may Pulo Alcantara. So ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan o magpaabot lang ka sa insaktong panahon nga kamo magkauban. only make you. Ayaw kaluya pag-ampo, ayaw kaluya pagsalig sa Ginoo, kanunaya pagbuhat ang gusto sa Ginoo mga kaigsunan. Malisod man og madili, kanunaya ra gyud kay ang Ginoo may himuon og may buhaton diha sa imong kinabuhi mga Pinay. So enjoy and stay blessed. I'll be back later mga kaigsuunan ko. So enjoy lang kamo ha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa mga awit nga atong ipaabot diha kaninyo mga kaigsuunan. Message of love for every place. Through worship songs and joyful praise, we
Tuawning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apa nang mailhan ka, labaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gyud tungod kay Manisama, manisama, manisama sa imong gugma. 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 Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apa nang mailhan ka, labaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Oh! Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gyud tungod kay Manisama, manisama, manisama sa imong gugma. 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 Kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di kami magkakita, sama sa imong gugma. Kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di kami magkakita, sama sa imong gugma. Kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di gyud mi makakita, sama sa imong gugma. Oh! Kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di gyud mi makakita, sama sa imong gugma. Tungod
parang may kulang. Hanap ng hanap hanggang ako'y nasumpungan. Pangako'y may katuparan. Di mapaliwanag pag-ibig mong wagas. Ako ba'y karapat-dapat? Tanging ikaw lang ang kailangan. Tanging ikaw lang ang gabay. Tanging ikaw lang ang pangakong ipinako. Umako sa sala ko. Araw-araw ako'y nababago ng pag-ibig mo. Kahit anong hanapin, pangako mong magtatawid sa akin. Di mapaliwanag pag-ibig mong wagas. Ako ba'y karapat-dapat? Tanging ikaw lang ang kailangan. Tanging ikaw lang ang gabay. Tanging ikaw lang ang pangakong ipinako. Umako sa sala ko. Umako sa sala ko. Ikaw lang ang kailangan ko. Tanging ikaw parang may kulang. Hanap ng hanap hanggang ako'y nasumpungan. Pastor King on air. Alright, sige po, nagsulka magdamina din sa Shine FM 95.9 ang sa atong Facebook Live. Salamat kay sa tanang gasunod og naminaw. Ang Dios magapanalangin, maghatag siya kadasi kanatong tanan, especially sa mga naglantaw. And brings the soul Good evening na ni Sister Jane Makasaol Pama. Daghang salamat, Pastor. Og ni Berhilio Buro. Shout out ko ni Dijerel, kumusta? non-commercial, a community's light, guided by faith through the Okay, ni Lynn Simbrina Ponciano. Good evening, Pastor Kim. music to your soul. With every Watching from Molobolo, Cebu. Gika ni Mayit. Daghang salamat og sa kinabuhi Mayit Madagat. Daghang salamat sa ongra man ni. Bago sigurong kinabuhi, Pastor, og sa pagtubag. your soul security. Okay, di pangutana mga kaigsuonan. There's victory. Okay, so salamat kay si Ginoo atong igsuon. Nangutana siya. For every place. Through Atong basahon ang iyang mensahe mga kaigsuonan aron mahatagan og pagtagan. His name. Kasama ni Sister Mait, ako lang ng i-on air Families are mended. para malamdagan ang matag usa. Together we sing this victory. On air na gini kaya magibutang sa kuan sa comment section nga makabasa man ang tanan. Hatan lang gining basahon. His presence is clear.
Okay, mao ni ang iyang mensahe ni Mayet Madagat. victory. Dalaygon ang Ginoo, happy Sunday sa tanan. Maayong gabi, Pastor. Pwede mangutana? Yes. Nakabasa ko sa Google sa lain-lain nga mga website sa mga naglain-lain nga denominations. Una, dili jud di ay sige na lang ato lang dili jud di ay gitugot or wala jud di ay gitugot sa Ginoo nga na ang babae pod ko o babae pod ko nga mo dumala og simbahan o maghimo o mahimong pastor. Manay una ang tana. Sa Timoteo 1 ilang gigamit na bersikulo. To declare Ang babae na pastor mahiadto sa impierno. Ang babae ko ng pastor maadto sa impierno. drawing us close. Okay. No matter how Kakuyaw man. Og ang mga musimba sa gidumalag babae na simbahan makasala ba? your souls are free. Unta malamdagan ko, Pastor Kim. Is your soul security? Okay, malamdagan jud karon igsoon basta may Biblia ka. Una mga kaigsunan, atong itudlo giya nato is atong ayuhon pagbasa ang Biblia og unsay statement, unsay nakatala dito, unsay nakasulat dito. Ayuhon nato pagbasa aron mas masabtan og malamdagan pagyud. Darkest night, always the best. Now atong tan-awon pag-ayo mga kaigsunan unsa gyud di ay ang gipasabot. Make you whole. Nga dili ba siya magkasumpake sa lain usab nga mga bersikulo og atong tan-awon og kinsay gipadad-an, kinsay giadresan sa mao nga minsay wala pa ko modapig ug asa ba ko pabor ba ko sa babae magdumala o dili. Ang ako lang ning hatag kog ideya sa matag usa. Una, usab kini kasugo. Scary truth and O kini nga sugua message of para ba ni ini o para lang ba ni ini? O para ba ni sa umaabot o para ba lang ni ini nga mga portion? his name. So atong utingkayon mga kaigsunan pag-ayo aron ato yung masabtan Community. ang ato nga mga gikalibgan. Together we sing. Hopefully naglantaw ra karon or naminaw ra ka Sister Mayet. The spirit draws near. In Shine FM. His presence. Kung naglantaw ra karon, pwede gani og basig di ko ka human ani kay taas-taas mo nag-explanation pero dali ra nimong masabtan ang kuan apetin dali ara. Kay daghan man ta mga bersikulo ani igsuon nga atong ipadayag kanya imuhang tanaw-tanaw og asa magitinuod og ani. Nya magtan-aw man tag terminology ani mga pinangga. Kunya history. Kinsay gipadad-an, kinsay nagpadala para kang kinsa lang ni, para kang asa lang ni. So atong maklaro diha kana nga gisulti sa Biblia is for kinsa gyud na siya. In Shine FM. The Di ba? Para kang kinsa lang gyud na siya. sticks are healed. Souls are O para asa lang gyud na siya. priority. Muna mga kaigsunan, salamat kayo sa pangutana nga nindot kayo. Aron malamdagan ang tanan. FM. Kay matod pa, maimpirno kuno ang dili kay kuno ni. Ang babae na Scary truth. ang babae na pastor mahiadto sa impierno. Love for every Ang babae nga pastor mahiadto kuno sa impierno. songs and joy. O ang musimba sa gidumala sa babae sa simbahan, nakasala ba? Makasala ba? So makasala ba ka nga muadto ka sa simbahan nga gidumalag babae? Strong. Together we sing. Unya ang babae pod nga pastor maimpirno kuno. Music up. Unsa dagway ni? Spirit draws near. In Shine. Nya migamit og bersikulo mga kaigsunan. It's clear. Naay bersikulo nga gipadayag diri sa asa man to? Asa ganito? Diri ni siya galantaw sa Google sa mga kaigsunan. Nya nalibgan si sister. Asa man to? Asa man to? Nato bersikulo ari kay na. FM. There's victory. Asa ganito sister? Diri sa unang Timoteo. Unsa man nga bersikulo o kapitulo? Unsa nga kapitulo sister? Kaya ko'y tan-aw.
Atong tanawon. making you whole. Pakibutang dia sa bersikulo sister kay ngano kanang bersikulo ha. More na atong gamiton. Shining light that Basi diha ta mokuha og tubag sa imong pangutana. Shine FM was created to declare Palihog kog boss sa kuan sister sa bersikulo diya sa unang Timoteo. He's the Savior, our Timoteo. star, May na nga closer, no state dito. Atong tan-aw na igsoon ko. May nang mag-explain ko nga naay nagbasa natay mabasa. there's victory. Yatong tinagsaon paguting kay mga kaigsoon unsa gyud ang nakatala dihang dapita. Our priority is your soul's security. And shining Okay, palihog ko Sister Mait. Naglantaw po ba gawin ni ron? Pag-asa ng bersikulo ha. building stronger, Nasa unang Timoteo. stronger ties. May nang mas specific ato ng tubagon. Basta makuha na mga kaigsunan. Unang Timoteo raman ya, na may kapitulo na may bersikulo. Guide O kamo mga kaigsunan, unsa man yung explanation? May impierno ba ang pastor nga babae o makasala ba ang tao nga moadto sa simbahan nga ginumala og babae? with them. Unsa inyo kistura ikaw Igsoong Florentino? Anong masasabi mo diyan? May nang kamo na pod. Kinirang pastor mo sa liga ninyo, sige rang tubag. Di mo mutabang at tabang mo dia. Okay, Igsoong Florentino. Anong masasabi mo? So ato siguro ang igsoon ang pag-interpret sa Bible, ayaw interpret ang Biblia pinagi sa imong kaalam nga og kahibalo, interpret ang Biblia sumala ra sa iya ha. Ya dapat lalom-lalom mag-study ha. And grace. Ya word for word, grammatically, systematically, tanan ayohon gyud mga kaigsunan usa na tumahatag ang insaktong eksplanasyon. Joyful praise Brother Florentino, His name. tabang diha og unsa imo hapod nga kuan diha. Uyon ba ka? Nga ang babae, ang pastor nga babae, may impierno? Song. The music uplifts, the spirit draws. Muna pagdating sa theology mga kaigsunan, kinaskasay gini. This is clear. Kay dili man ang ato mo understanding usahay, kana lang mabaw lang sa ato ra nga mabaw pero tan-aw na to nga naapay mas lalom ana nga gisulti mga kaigsunan labi nang magbase kag Greek, Hebrew sa mga original nga mga languages. So ato ginatan-awon og asa na gi-address o kinsa lang ana. Unya base sa kinatibuk-an nga pagtuon. Dili kayo siya sure. Asa man ka? Sa iyo ang kungutana. Always the best music to your soul. Sige, Brother Florentino. Paliog ko, Sister. Pero sa imo karon nga stand, Sister Mayet. Sa imo nga stand karon. Sa wala pa ka makabasa ana. So agree ka nga ang babae magdumala. Shine FM was created to declare. Sister Mayet, do you agree nga sa wala pa ka makabasa din sa Google nga ang babae magdumalag simbahan or matawag siya nga pastor or sa alaman to? No matter how far. So sa puman to nalimot ko. Matawag siya nga pastor or magdumala siya og simbahan. So agree pa ba ka sa wala pa ka wala pa ba makabasa sa Google? Nang Timoteo 2:11 nga sa 12. Unsay nakabutang atong tan-awon igsoon ko kay ang specific nga atong tan-awon is simbahan, churches, mga simbahan o simbahan. Unsa man gyud kana? Walay problema pero naglimbog lang gyud ka. Pastor John Rel, tabangi ko dire. May ni Pastor John Rel kay maestro ni Suito kayo ni. Oh, we rise, non-commercial, a community's light. Sulteta mo sa tinod igsoon, usa sa ato nga mga pastor din to tell you honestly, nimbiya nimbulag siya dinhi ini nga ministry tungod kay dili siya muuyon nga ang babae magdumala. Kay ang trabaho ra gyud sa babae matod niya magpropesiya ra. The only prophecy. So, unsa man ay trabaho sa babae? Ang propesya ra sa. So, munang kanang bisag mag-MC nga babae, di pwede. Magbarog nga basta kay mo istorya or mo demand ang babae, di gyud pwede. The only trabaho sa babae matod niya is kana lang yung magpropesya. Maura gyud na. Carry truth and grace. A message of love for every. Maura gyud na igsoon ko.
Unya, muna mga kaigsunan, kay naman kayo ana nga babae, dili ko pwede. Atong klaruhon. Og unsay statement diha sa Bible. Families are mended. Naipagawas ang tanan nga mga bersikulo atong tan-awon unya ari puta sa aktual nga sitwasyon sa kinabuhi karon. Music uplifts Ha? the spirit Munay usa akong ihatag nga clue. tonight FM. Kay ang babae nga gipang-ingon diha nga maghilom. Mahilom mga babae, hilom. Ang babae di pwedeng musangyaw, di pwedeng mutudlo. Musagi na ha. Dili pwede nga mo sulti sa lalaki, di pwede magbuot sa lalaki. Hilom ra gyud. Ang trabaho sa babae magpropesya karon. Og ang babae Kristohanon, ang asawa Kristohanon iyang bana, dili Kriston unsao madagway na niya. Ha? Muna mga kaiso, muna karon To your soul, para maklaro gyud. Patabang pa ni Pastor John Rel. and you hold through every station, every So, naiingon ha. Ang babae pag yun diha di pwedeng mutudlo. Di pwedeng mutudlo mga kaigsunan. Bantay bitag patudlo kag mama ha. created to declare and hope we arise. Non-commercial, a community. Curious pug ko pastor. Oy, naghulat ko sa imong tubag. Darkest Natulat pa siya sa tubag, di tabang di. best music to you. Ang tubag mga kaigsunan basahang Biblia. Every song we make you whole in Basa lang sa Biblia, sulbad ang problema. victory. Hearts are Basa lang Biblia niya mga kaigsunan ha. Parihara batang na Biblia yan. Di mo tabang diha. is your soul security. Basa po mo mga pinatabang po di taon good mo. There's victory. The airwaves carry truth and grace Mo propesiya. for every place. Through worship songs and joyful praise. Mao ra gina mga kaiso, mao ra gina yes, tinuod na. Magpropesiya. Day, families are mended, community strong. Di ba dili ka makapropesiya igsoon alangan mamubarog ka niya karon? Di ba panahon sa mga krusada o mga tigom moagi sa Gyugwali? Ay kung ingna mo barog ra ka, tawgon ra ka og nga tawgon ra ka dito. Oh, atong i-welcome ang atong igsoon mubarog sa tubangan kay magpropesiya. Ang akong propesiya mo ana dayon, ang akong ipropesiya kung isulti karon nga mangandam ta kay ang Ginoo nay gisulti nako nga mauna. Amen. Di man pwede magwali. Namo na mga kaigsoon, atong tabasan ang Pastor John Rel tabang ta igsoon kay lahi ra ba ning busog ta? Di kay ta ka hunahuna. Wala man giingon sa Biblia nga gi-state gyud nga dili pwede magpastor ang babae. Usana, there is no such a verse nga nag-ingon nga dili pwede. Naalay specific nga gisulti diha but adunay giadresan para asa ra na siya. Asa lang ang limitasyon sa babae ug unsa ra gyud ang specific nga Communities light. trabaho or designation mga kaigsuonan. Darkest night, always the best music. So basahan, baliw kog butang Sister Mate, baliw kog butang sa kuan. Ato nang basahon kay para masakpan gyud nato unsay tuba. There's victory. Hearts are healed, souls are Baliw kog butang Brother Billionario ra ba gyud ni Florentino? Baliw kog butang na lang be kay nag-curious naman ka. Ay butang ng verse dia palihog. Kay naghulat raman ka. Sige, palihog kog butang diri sa comment section. Kanang giingon nila nga ilang gibasihan na sige. carry truth. Palihog kog butang. A message of love for every place. Palihog kog butang dia Brother Florentino. Praise, we lift His name for all our days. Families are mended, community strong. Si magpaabot ko kay malubat niya akong battery. Victory song. The music uplifts the spirit. Sige, palihog kog butang dia Brother Florentino sa kuan. His presence is clear and shine. Nasa unang Timoteo 2:11. Victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. And shine
Ato na yung basahon mga kaigsoon ha. Basa-basa ha. Tara. Atong tan-awon mga kaigsunan ang bersikulo. Stronger family, stronger ties. Oh, napay ko napay link. Love and hope we rise. Tara, mayo kayo ni. A community's light. Guide Okay, tara ha, atong tinagsaon. darkest night. Sa unang Timoteo Always the best 2:11. music to your soul. Tara ha, atong tan-awon kung naka-specific ba ni siya og mga event. Okay. Una nga itong basahon sa 11 igsoon. Hearts are healed. Sa uban nga hubad o sa uban nga mga Biblia sa lain nga version atong tanan. There's ka Pastor John Rel nga gisen. Kinahanglan nga ang mga babae makakaton pinaagi sa paghilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Their waves carry truth. Tara ha, kinahanglan nga ang mga babae makakaton pinaagi sa paghilom o sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako motugot nga ang mga babae magtudlo. We lift it. Ato ning klarahon ha. Unsa man klaseng pagtudlo, unsa man nga pagtudlo ang gidumilian o dili pwede. Natatanawon. Nga ang mga babae magtudlo o magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinuon nga maghilom sila. Oh, klaro man. Sa may related ana igsuon. Aduna ba specific? Basta tabisig na pailain. Kay si Adan mao ang unang gihimo og isa ha. Kay si Adan mao ang unang gihimo og gisunod si Eva. Dili si Adan ang nalimbungan kundili ang babae og siya nakalapa sa sugo sa Dios. Nabot naman tag 15 mga kaigsunan, asa man nagwini ani? Apan ang babae maluwas pinaagi sa pagpanganak. Magpadayon siya sa pagtuo, pagtuo og paghigugma og sa pagkabalaan ni inubanan sa kaligdong. Asa man ani? Murag wa man ko ka bantay relate ani matod sa pangutana. Basig na ilain dire. Declare that God in heaven is always there. He's the Savior, our guiding star, drawing us closer no matter how far. And shine FM. Kung imong tan-awon mga kaigsunan ba, urag wala layo magkayo. Ang specific diya kung atong sabton, dili pwede nga magtudlo o magmando sa mga lalaki. Unya, sa may lalaki naman. Magtudlo sa ato pa adunay specific nga designation. Ay, ikaw girl. Yeah, girls. Ayaw tudloing lalaki pero wala siya relasyon in terms of evangelism, in terms of o kana bitang matod sa versa diha ra ba kuning kuha una. Wala siya relasyon mahitungod sa pag Sunday school, pagtudlog bata, pag MC, pagkanta diha sa simbahan, wala may relasyon. Wala po ingon nga dili magpastor. Malibog maputahan ni Hinoon. Unya wa po ingon diyang maimpirno or makasala or gidumalahan. Through worship songs, Wala man mga pila tanawan yung bersikulo oh. Murag ako may malibog Hinoon ani. Walay giingon ang statement ra diha, dili pwede magtudlo o magmando ang babae sa lalaki. Maura na siya. Wala mag-ingon nga dili pwede ang babae di pwedeng magpastor, di pwede magpastora. Wa pon mag-ingon nga sa toy pangutana gani. Wa po'y gingon nga ayaw pagdumalag simbahan. Nya asa man ani ron mga pinangga be. Tanawan niyo sa Joel igsoon ko sa katapusang mga adlaw. Palagkog po sa Joel. Dapo na New Testament. Babae maglalaki, magsulti sa pulong. Wala po mag-ingong magpastor, wala po mag-ingong dili magpastor, magsulti sa mensahe ang dunay espiritu. So kung ang mensahe natural ay kung ingna nga kung musulti ka di ka mawali. Wa mo mag-ingon di ang ayaw pagkuag simbahan. Igsuon ko kuan kay ni kini ilaha. Nagdugang-dugang nis problema nga naman ang babae man god effective kay sa church.
Kay kiring igsoon sulti ko yung tinod na usa na to kakauban dre. Dinggawa siya kay ngano, dili siya mosugot nga ang babae mo lead sa praise and worship. Dili siya mosugot nga ang babae mag-MC. Dili siya mosugot nga ang babae mo tingog diha. Maghilom ra gyud. Na usa na diha. Dire sa kuha nga paghubad mga kaigsunan. Dire sa kining dire sa unang Timoteo 11 kinahanglan nga ang babae makakat-on pinaagi sa paghilom og sa hingpit nga pagpaubos. Maghilom mga babae mo na gisulti dire. Pero unsa man nga klasiha nga paghilom? So atong tik-apon ug unsa man nga asa siya mohilom ay kung ingna nga di na lang gyud mo tingog din babae. So adunay specific nga hilom ang babae pero wala gyud mo ingon nga sa tibok na lang gini ang kinabuhi maghilom siya. Unsaon naman lang din ang mga maestra nga babae? Maestra babae gid na. Unsaon naman lang din ang mga babae daig suon ko? Dara, salamat Pastor John Rel kay abti kayo da sa Joel 2:28. Unya ibubuo ko ang akong espiritu sa tanang katawhan. Kining tao igsuon ko, kining man tao gid ni siya. Wala pa na mag-ingon di ang babae ug lalaki. Dara, klaro. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babae dara nawala. Ato ning klarohon. Ang inyong mga anak, klaro gyud kay ni. Ang inyong mga anak na mga lalaki o babae magsangyaw. Kanang sangyaw usa man na lalaki ug babae. Sa katapusang mga adlaw, kung atong tan-aw na igsoon, kini nga adlaw mao na ni ang last days. So kung imong pan-aon kato nga gisulti dito sa uban nga libro, medyo nagahaulat ako nga katong uban nga verse ihatag, paabot ta ko. Pero gabase lang sa verse dito sa come out of topic, nagahulat ko nga katong nga verse nga naay verse magud ana nga kung dili jud ka lalom og pagsabot, mura jud kag badala. Pero kay klaro makaigsoon sa katapusan so karong adlaw. So it might be nga katong gyud kay it might be tinuod gyud mao gyud nga katong nga verses makaigsoon naka-specific lang to sa mga Hudiyo. Ubantay mo sumala sa balad sa mga Hudiyo. So atong panahon na dili pwede ang babae nga magmando or magdumala panahon sa pagsimba, di ba? Pero ining katapusang mga adlaw so aduna may event nga naka-specific lang ito nga mga panahon. Pero ining katapusang panahon nga gisultig soon ko natanawa ra gid ninyo mga kaigsunan nga naglantaw karog naminaw ang inyong mga anak nga lalaki o babae magsangyaw sa akong mensahe. Natanawa magsangyaw man dili man sa past o sa future man mga pinangga niya mao naman ang tigulang tigulang ninyo magdamgo og mga damgo mga batanon nga mga lalaki makakitag mga pananahon. Sa mga kaigsunan klaro kayo. So klaro mga kaigsunan, naklaruhan na ka dili pa gini ni full nga explanation na Sister Mayet, dili pa ni full napagyoy pinaka ni. Pero slide nibase lang ko sa imong verse. Mga kaigsunan ako anay musulti sa akong pamahayag. Sulay ko no ninyo karon nga walay babae. Tanawa igsuon ko kay imong tanawon sa uban nga mga argumento gud nila nga babae dili pwede magmando. Okay. Ang babae dili pwede magkuan kay ang trabaho ra gyud naka-specific nga magpropesya ra. Nya mangutana ko niyo mga pinangga. Kato si Esther mga kaigsunan ko, propesya to yang giingon ni Mardukyo. Kabalo mga kaigsunan ko, tanawa to, mimando si Esther, si Rina Esther, nga pagpuasa mo usak kito kamando niya karon ug wala mo patuo si Mardukyo, patay sila. Nagmando nga magpuasa. Usa kini kasugo kay ako po diri magpuasa. Mando to. Kanya kay ang ingon na dili magtudlo dili magmando na mga kaigsunan. Mo na usahay kini atong panabot mga kaigsunan. Mas maayo gani gyud nga gi-share ning Sister Mite nga pangutana iyang gikalibgan aron matin-awan siya ayaw patuo ana mga gaistorya nga dili pwede ang babay. Sulay ang simbahan nga walay babay.
Kay mao nang istorya ison ko, mangutan ako, tanan bang babae gikasahan pag propesya? Kay ang trabaho diya sa babae magpropesya, nanunsao man ni karon ug wala kay gasa sa pagpropesya. Ug naa may magpropesya pero di pud mao ang resulta. Hasta nimong anak diya, mga apo nimo nga mga babae magpropesya, tanan babae da puro propesya. Ha? Una mga kaigsuunan nga dili pwede nga i-ignore ang mga babae. Mga babae, barog, ligon. Kaya nga naman mga kaigsuunan, gamiton ta sa Dios ining katapusang mga adlaw. Wa na'y kalainan sa babae o lalaki nga magsulti sa mensahe, magsangyaw sa mensahe. Ha? Una mga kaigsuunan. Unang kamo mga babae, barog, ay palupig. Kanang gatudlo ana, ay nyo nagtagda. Ay nyo nagtagda mga kaigsunan ko. Ay sulay ragon ninyo, walay babae. Ay sa kuag yun din mga kaigsunan, gitudloan pa ko. Nga og mag-MC og magpa-MC kay kasagaran mag-MC og magkasal ko babae. Adi gyud pwede nang babae pastor mag-MC? Nya naa mo pa yung mga nya naday laking kamao. Kasagaran sa mga kamao na laking kamao pero kasagaran babae gyud. Manama kay sunan usa ka kulto nga pagtulunan. Ya ato tan-awon kung muuswag makaha ang simbahan kung walay babae. Laing mensahe mga kaigsoon, gamay ra kay atong explanation. Kay lain atong basahon na nga pinangga. Ay ra mo katingala day mga kaigsoon kay mao ni atong programa. Magakuan ta mag-outing kay tas mga gikalibgan. Gikan ni Joy Sir na Gantalaw Ilarco sa amen. Gikan ni Pastor John Rel. Base pod sa custombre sa mga Jewish people nga ang mga babae god nila walay edukasyon kay ang mga lalaki ra maoy naka-eskwela. Yes, dinood na makaisun ato nga panahon na ang mga pamaagi manggod sa Jewish, ang mga babae murag minos ra wala bag kabantay mo nga pirmi rang nas balay, pirmi rang naadiha, pirmi ra gyud ya mo nang wala gi kay kalam-alam ba. So kamo mga girls, pundo lang sa mo diha. Ha? So kay ang mga lalaki ra maoy naka-eskwela, ang ilang babae na aras balay, bantay bata og atiman sa ilang balay. Tinuod man na. Mao man na mga kaigso man kani adto. That is why pagdating nimo wala pa magud mahatag kato nga verse. Nga diin kini nga balawra sumala sa mga Hudiyo. Nga dili pwedeng magtudlo og uban pa. Dili pwedeng mangulo diya sa simbahan mga ekspanahon sa mga pagsimba. Ato ra tong panahon na mga kaigsoon wala mag-ingon nga until now. So karon babae lalaki, rise up and shine. No? Wala mga kaigsunan, enjoy and share. Sister Mait, unsa man anak kay mga ideya diya? Okay, so kung mauman useless ang kaybalo sa mga babae, tino ba useless mga kaigsunan? Nga pangutana karon tanang babae. Okay, gingon sa Biblia ang babae magpropesiya. Sige. Sige, inigsimba, sige propesiya. Digit pwede magwali ang babae niya unsa man kaigsoon di ba kabantay mo? Usa magpropesiya ang babae o usa ka magpropesiya, moagi gyud kagwali. Anang ka mga babae diha paglig-on barog mo ay mo kadlok mo sulti mo wali sa pulong sa Ginoo. Kakampi niya si Pastor Kim, kakampi niyo ang Dios. Pero pag naatay supakon sa Biblia digi ko ninyo kakampi. Labi nagdigi na mabasa walay lig-on nga basihanan sa Biblia di kita magkakampi igsoon ka. Pero ako pag mabasa sa Biblia klaro punto por punto, kakampi kita mga kaigsunan. Tipigay na Sister Mait. Kabalo ko nga kana og imo na isulti ngadto supod sa nagbali ana, balion ra gyapon na. Pero ari ko ihatag kanini mo Sister Mait. Tan-awa obserbare. Basihi ang sitwasyon. Di ba?
Tanawa ang mga babae karon kisay pinakaisog mawali diya sa social media mag-evangelize. Di ba babae? victory. Oh. Mo na mga kaigsunan, tanawa ninyo. Waves carry truth and grace. Mas galing pa ang babae kaysa lalaki. Love for every Yang sao man na nangaluwas ron through worship song. nga pinaagi sa babae. Full praise. Na ikaw maggadumili ka. Ikaw nga manay kingon ang babae matod pa sa mga gasupak, ang babae dili pwede nga magwali. Di pwede magsangyaw kay babae lagi. Na ikaw nga lalaki wa malagi ka nagsangyaw. Music couple. Makaulaw ba pod mga pinangga papugong-pugong ka nga ang babae dili pwede magsangyaw, dili pwede magtudlo kay magpropesya ra. Ikaw nga lagi nga lalaki nganong wala man ka maghimo nga ikaw man tay pwede. Matod sa imong baruganan. Hearts are healed. Souls are free. Di ba mga pinangga? Giingon na mga babae di pwedeng magtudlo, di pwedeng magdumala. Na ikaw laging lalaki wa magani kay gidumalan bisag 5 kabok na babae 250. O na 300 nga gidumalahan o nagwali diha sa kadalanan o bisan asa. Oh. Muna mga kaigsunan, dili na to i-underestimate ang mga babae kaya mga babae gigamit sa Ginoo aron ining katapusang mga adlaw alang sa pagwali sa mensahe. Ang unang nagsangyaw sa mga disciple nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus mao si Maria Magdalena. Yes, katabi ang babae igsoon ko nga giayon ni Hesus iyang kasalanan o gipasaylo. Di ba kabantay mo nagsangyaw babae to nga nagpahibalo nila ni Pedro nga mao na nawala siya sa lubnganan. Them there's victory. Si Miriam, isa pa diya si Ana, si Ana ba to? Oh, Carry truth. si Esther. Message Ayaw gi-ignore yung mga babae, mga kaigsoon, mga babae, rise up and shine. of songs and joyful praise. We lift His name for all our days. Families are mended, community strong. Together we sing this victory song. The music uplifts, the spirit draws near. Mayang gabi na Brother Renel Dolingoy, kada evening Pastor Kemog sa tanan nga nagsunod nini nga programa ang Dios magpanalangin. Wala mga kaigsunan bisag unsang argumento, basaha ang Biblia kay masayra nimo ang kamatuoran, tutok sa gisulti sa Biblia. Manay giingon, wala koy mabasa sa giingon dia sa Korinto igsoon, wala koy mabasa nga ang magpastor o dili pwedeng magpastor o magpastor ka maimpierno og ikaw nga moadto sa simbahan nga ginumahalag babae makasala ka. Wala kay mabasa Sister Mike. Di ba kabantay mo? Inyong naobserbaran ang sentence, ang pagkasulat o ang verse. Wa kay mabasa nga nakastate dito nga ang babae nga mauni maimpierno. Pero naay mabasa igsoon ko ng lalaki babae buhusan sa balang espiritu og magsangyaw. Red FM was created to declare that God in heaven is always there. He's the Savior, our guiding star, drawing us closer no matter how far. Dugangan niyo mga kaigsoon, basahan niyo dia sa Buhat 2. There's victory. Buhat 2:16. Hearts are healed, souls are Basahan niyo mga kaigsunan, nadugang pag yun, paligunon taning inyuhang kuan diya. your soul security. Para maklaro niyo mga kaigsunan ba? There's victory. Salamat, may gabi na Brother Gilmar Layagin na naglantaw ka nato ining kagabhion. Para maligon gyud mga kaigsunan ba? Mana mga kaigsunan, klaro na. Basahan nyo na mga kaigsunan sa Galacia. Napay Galacia. Galacia 3:26. Apa mga kaigsunan? The airwaves carry truth and grace, a message of love for every place. Through worship songs and joyful praise, we lift His name for all our days.
Okay, salamat mga kaigsunan. Hearts are healed, souls are Klaro kayo, oh. Mamala dito sa Jewel mga kaigsunan nga naka-state. purity. In Shine FM, there's victory. Oh, so naman po nito sa Joel. Ibubo ko, oh. Ibubo, bisan ang akong mga ulipong lalaki o babae, ibubo ko ang akong espiritu niadtong mga adlaw. Magsulti sila sa mensahe sa Dios na tanaw mga kaigsunan. Yang sa man ani mga kaigsunan ron. So klaro kayo mga pinangga nga na klaro na. Una pa ilang pangutana diha. Okay na to. Mga kaigsunan, thank you for watching and listening sa akong pamilya, sa mga Makasaols family from Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang umaga sa inyong lahat. Para bukas. At magandang gabi para ngayon. Salamat kay Pastor John Rel sa inyong pag-support. Salamat jud kayo ining sa mga adlaw. The Spirit draws Domingo mandayron sa So ugma busy na sab ko mga kaigsunan kay natay church building ipabalog sa Negros Occidental. Unya mga hoy ta didto. Ugma mo biyahe na sab og sayo si Pastor Kim. Kaniha biyahe ko didto og guan kining didto kog Ili Himalod napakalayo. Nya ugma og sa Martes magabas dito igsoon para ihaligi o gamiton para pagbabarog sa simbahan. And then by next na pod mga kaigsunan pagka Sunday na ako'y kaslon. Pagkalayo na po nga bukid mga pinangga. Pero kining kinabuhig pastor. Mao gid ni mga kaigsunan. So God bless ako mga pinangga nga mga pastors, mga higala og salamat kay ninyong tanan. Mo kuan ako. Ada pada misa. Salamat kay Pastor Kim ang Ginoo magpanalangin, no? So salamat po sa Pastor John Rel nga miabag ka nako. So atong igsuon nga pastor niya. Kita-kita ta sa March, wa pa may specific nga date. Naghatag si Pastor John Rel ano sa ang anniversary pero mahatag ra unya ni. Sabot-sabot pa siguro. Baka na kog March mga kaigsunan ko sa Pulo Alcantara, Cebu, no? So sa Shine FM igsoon ko aduna gyud kay kadaogan kay nganong naay kadaogan naaman diri ang pulong sa Ginoo just like ni Paul kung mo tuo ka sa gisulti ni Paul may kadaogan ka ngano man siya nagsulti sa mensahe sa Dios. Ang Shine FM nagadeklara, nagapaabot, nagawali sa mensahe sa Dios. So kung may kadaogan ka. Okay mga kaigsunan, sa March sigud sa Marso na gid ni magabot-abot ta diha sa Pulo Alcantara sa atong hiusahan ang pagpasalamat uban niya ni Pastor John Rel uban sa tibok pamilya, tibok congregation sa may Pulo Alcantara. Hopefully mga naminaw karon og lantaw sa akong pamilya di sa Pulo Alcantara, magkita-kita ta ninyo mga kaigsunan na nakadaghan naman gyud ni. non-commercial March 30 din ni. light. March 30 sa maning adlaw pastor. Darkest night. Pada pa may mensahe. Music to your soul. Dara. Song we make you Ako sa limbasao nagikan ni Joy Sir. victory. Hearts are healed. Gikan ni Joy Sir na Gantalaw Ilarco sa taga-asa man ka Sister Joy. Is your soul. Good evening nga Pastor Kim, useless lang di ay me. Nga mga babae walay katungod sa pag-minsay sa pulong sa Ginoo. Unang Korinto 15 ito. Once again, good night Pastor Kim, God bless. So, ako musulti kanimo Sister George Daily. Ipadayon ang imong pagmuwali sa mensahe kay kanang ilang gisulti ilara pod na. Praise. We live Ilara na igsuon ko. Tanawa na to atong tan-awon igsuon ko muuswag ba these are made kung wala ang babae kay nganuman ang babae gibuhat sa Dios aron mahimong kaabag sa lalaki. Dili ang babae kalabanan ang hunahuna sa kadaghanan manglaba, magluto, manglimpyo, magatiman sa mga anak. No. Dili kay kana lang. Ang babae gitawag sa Dios aron magmensahe, magtabang sa lalaki, mo mensahe kay timan ini dili baya tanang lalaki ang walihan na apoy mga babae unya karon og matunong kuno ta sa mga babae ra makasulod ay ta og kwartong babae puro. Be sige kuno tubaga kuno na igsoon panalitan ron for the girls only. Unya og wa tay magsasangyaw or wa tay babae nga mag-uwalay di matapoy di makasulod kay makihaan man ta diha. Nakuha niyo akong punto igsoon. Pakihaan ta di oy. Musulod ka groom nga
para pangbabay. So ang atong asawa, ang atong igsuon nga babae, mo'y musangyaw nakita adto po ta sa room sa mga lalaki. Was created Kalain ako no. Musulod ka ng kwarto sa mga babae at dito magwali. is always Oh, di ba? Oh, kita nila po yung katigo mo huna-huna. Salamat kay Pastor General, Sister Geraldine Katibod Lesondra. Kaninyong tanan, Sister Joy. Thank you. Og sa ako mga pamilya. Oh, salamat kay ninyong tanan. So sa ato nga pagpadayon mga kaigsunan, kuyog una kita sa pagampo. Kuyog sa tas pagampo mga kaigsunan ini nga to nga pagtapos ini nga to nga programa. So salamat kay sa to nga buhi nga Dios na siya naghatag og kaligon og kadasig kanatong tanan mga kaigsunan. Magimo kita sa mga pag-ampo sa dili patahingpit nga manamilit mga kaigsunan diha kaninyo sa atong programa. Amahan na mo ang langit nun. Salamat Lord ini nga mga oras kak na sa kagabihan. Salamat nga ikaw naghatag kaalam kay balo nga mahimo kami Lord nga sentido diyan sa mga pulong sensitibo sa imo nga mga mensahe aron dili kami masipyat Lord, dili kami mahimo Ginoo nga magpatuyang sa mga butang nga wala na din nimo gikahimutan. Lord, dalaygon kay ining kagabiyon akong ginaampo ang tanan nga naglantaw na minaw na karon sa Pulo Alcantara sa tanan nga naminaw ini nga mga programa sa tanan nga mga kaigsoon uban sa kinabing Pastor Jonrel uban sa iyang asawa, iyang kabataan, iyang mga kasilinganan Lord ug sa tanan nga mga naglantaw sa Facebook tanan Ginoo nga mga kaigsunan namo karon nga naa dinhi naminaw usab sa frequency nga 95.9. Lord, salamat dalaygon ka nga magpadayon nga magbalig-on magpadayon nga madasigon sa pagsunod pag-alaga diha kanimo. Lord, akong ginatugyan kanimo ang tibok na akong kinabuhi bisan asa man ako moadto unsa may akong pagabuhaton naa ka kuyog uban magagiya ka Ginoo sa dalan nga akong pag-aagian magatudlo ka sa akong hunahuna kasing-kasing mga pagbati nga dili kontrolado sa unod hinong kontrolado sa balang espiritu. Lord, dalaygon ka silimbahon ka ini nga maong istasyonan ikaw ang mabayaw ikaw ang matuboy labaw sa tanan. Dalaygon ka kun aduna may nagminaw karon naglantaw nga may sakit balatian may problema sa kinabuhi. Lord, salamat imo na silang giayon. Dalaygon ka sa tanan nga panahon. Ako kining giampo pinagi sa mga anak nga maos ng Kristo luluwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. building stronger. Salamat makaigsunan sa pulong sa Ginoo nga iyang gipabot ining katapusang ining gabiyon ining katapusang mga adlaw ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Ang Dios magahatag o magaligon kanatong tanan. Sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mao nga sibiyanan kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol magayon kanin sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan. Pwede kanatong sipyaton apan ay langig sipyata ang pagtuo pagdawat ni si Kristo is personal nga manos na salamat og maayong gabi.